SouthVibes. So karon sa Naga kay nag-imig-imbi para sa Babayeng Cebuana. So stay tuned. Ayo izom-zomang na. Oh, well, Shang. Di man ni sponsor, so taguan na to. Tigkupot ra ko tubig diri, wa jud bitaw kay labot sa shoot. Ay, wala mo eh. Trapor yung single nila Ronnmvrk. Tiniro na ko. Salig. Shout out Paulo Escobar. Among pinakagahay nga direct. Pinakagahay nga direct. Ronnmvrk on the mix. Ronnmvrk on the track. Free on the track. Gani. Kinsa mo ni? Kinsane. Kinagahay nga. Munyan nyo. Lingkod ng taron, chillax. Chillanta dire. Uy, Charish. Kasi mo kurso. Mga chicks yarn. Eh. Uy, klaro nga vlog. Maoy diri amo ang DJ Clark sa the mix. Kita nga siya, gumaoy siya. Okay ra ka dira Clarky? Play. Assistant ni direct. So hi guys, we are here in Naga. And as you can see, ay nagisi. Ako nitong tindiro sa Hi guys, na-DM rin sa Naga and karon kay nag-shoot me about sa Babayeng Cebuana and this is the concept. So karon kay magay nakaon pa mi sa buo akong petoy. Sound. Okay. Take time lang. Ayan, Sound Camila. Ay. Cut. Hi guys. Ginagawa mo. So, balik na sa kwan. Ito ng paghuman bangga last position. Okay. So, hi guys. Nami diri karon Sa Naga. Kay Kay tamig. ngita siya mga Wala na rin. dahil kinakita na din ako. Char. Oh yes, so mo to kay ni palit rami og tulolot ka po sa tulolot ka na lami kay ba nasa Nasat ka na rin mo to. mo kanang mo to kay akong tiyan ni sakit. Hi mga ka-vibes! Kapit ang human. Para sila. Babayeng Charles! Mojaming Shami Shagas Radiga! Minions nga. Minions na sila. Ano sila? Mga minions! 1, 2, 3, bike check kay Camila! Guys! Paulo Escobar on the house. In the house. Buti ang buhok ni mo. Ay, Paulo Escobar. What's up? Ali, vibe check. Ikikupan niya. Vibe check. 1, 2, 3, Vibe check. Chigan na. Na. Bulala ka ba? Hindi, mga layo na sila chikiting. Dali ay! Ay, sa balik sa una. Balik sa una. Check siya. Masarap. Gaga. Ano ba yun? Bitang inigana, bitang kamera inigana ni mo din tuyo. Kaya sunod. Doon siya tayo nga palagi sa dito.
Masasabi mo, Ronski, na dahil ang init-init dito. So grabe kayo ka-struggle among life karon. So kay nagtaod pa siya o kanang mo sa tawagan na siya kanang mulupad nga species. So kay init kaayo. Mo na siya. And karon kinami sa naga. Yeah. What a nice creatures. Discovered species and yeah, nagkanta-kanta siya. Out in Georgia, ooh yeah shit. I got my weed from California, that's that shit. I took my chica to the north, yeah, better spit. I get my light right from the source, yeah, yeah, that's it. Action. Start. Action. Okay, tadlo. Action. Nakat. Oh. Ginagawa mo. 3, 2, 1, action. Bini, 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 bini. Smile. Hey guys, manami og shoot. So padung nami ulit. Magbuhat nami sa driver. Ginagawa mo. Hi guys! Welcome to Red Vlog! Ato meron sa part 2. Mag-shooting ito. Kasi ako ba? Si Ronnmvrk! Hey! Rudyjun, my friends! DJ Go, so yeah. So karon kay padong nami and yeah. Yeah! Hey! Bye-bye! 5 in 5 4 3 2 1. Aura, tako'y mong mistisa. Nagatag nagpagdasig, nagamani musika. Suwat ipasagad, hinaot matagad. Dagang kay kong pangano'y labig sa akong kamapadpad. Di na ko gusto nga ikaw mo. Tumoto ka meron ka tae. Tara tae guys. Trixie on this track. Napapadud. Okay ra na tayo rin doon na.
So guys, padong mi sa pardo kay ito may mag-shoot me. And yeah, guys. So karon kay maglakaw ra kay may sakyanan. So lakaw na sa amin. Ang magkakita ni mo ang ulo halos mapali. Tagang ka na nga di mata ikaw ilang ba hindi. Usan ako ato pero ako kinapahipi. Wala ko sa lipi na kaya kang mapalipay. Si imo gusto pero si Dumi sa tabunog guys. Madara. ni patago. Way ikaw buga pero anda ko magago. Maning kamot di masaya ang atuang nga nasug na agiana. Di patigang sa muharan kay ikaw ko ang gusto. Di na ko gusto nga ikaw mawala. Labi kahayag ang gihatag mo diri sa ako. Abisan pag magkinam sa tanan. Ay upat. Sa tunang kau kay ikaw ra ang ay nasa pali. Palit GoPro. Karo. Yan, lamat yan. Ah. Ay, mainit pati. Hindi nyo mabi. One eternity. Hi guys! So karon padong mi sa Gaisano, Tabunnog. Ito na may masuna. Di, paggalit di kay makawatan niya ni Yes! Madami kay kasi may hulboto na siya. Bye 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 bye. Shout out. Palitire, pabida sa kong guma. Tingin ni sakit, practice pagkakahat ka. Baby, I just wanna let you know. Tugin ka, gusto wala kang palo. May bayad na lang. So hi guys, namin diri ron sa it's almost night. Gabi na dyan siya. In the vlog is gone, is done. So, doon namin uli sa among quarters. Malit pa sila pugong as you can see. Let's go. So, doon namin adto. So guys, abot na mi. Yeah, abot na mi. Salamat ya. Ay na, kung iPad rin maka-open mo ko. Pili ko ba? Kapila na lang. 1, 2, 3. Napili rin yung sa friends sa tayo. DJ Paulo. Paulo. Dako na ako ng easy. Oo, sige, tingnan mo. Wala akong kadulo. One eternity later. At ako mag-live sa Twitter. Di masayang Babayeng Cebuana. Sa Cebuana, lahi ra jud kay
sila sa bisag asang lugar Queen City of the South ang tawagan ni Bago ka pala sa akong ka-feel. Lamigay silang katulog. One eternity. Hi guys, so karon bata na mi. Tang na, super matik. Matik. Good. I'm nami kasi lang ito. Pero cute gapon ko. What's up mga ka-vibes? So yes, naabot ako sa balay, baghay pa lang jud and kuan, share ko lang guys, nagbaklay na mo I mean, ang tabunok pa dong sa pardo. Like kabaw mo si rason nga nagbaklay mi, nangita mig dispenser kanang hulog-hulog sa piso kay di mi ganahan mamali ko ng mineral water nga tag 15 kay ganahan lagi mi tag piso aron kanang gamay ra mo magasto ba. So yeah, mura to, share ko lang, mura mangguro to. Yeah, matog na ko. Bala mo niya. Matog na ko, guys. Bye. See you. Bye. See you. Bye. See you. Bye. See you in our next vlog.